na po guys, si Don Locton mo meet sa palit aning buwan nga ubod. Mga tog talibon. Ato na na isod guys. Ayaw ka suway ka og delivery. Mao nang amos na ni Anton, among suwayan guys. Kuyo gimi guys, mangaon. Ang saon pagkaog spaghetti. He was a boy, she was a girl. Can I make it any more obvious? He was a punk, she did ballet. Mga to na mi guys. Untong tutok na. Ini siya guys, sangil siya tukon para wa man siya piti.
guys. Toyo ta guys. Ari. Ako na lang, mukhaon lang yung tag-Jollibee niyo, suway. Mau na ang order na ko guys, kini. Sa binuwat. Naghuwat namin diri guys. Maluto among order. Ano lang may paabot.
Sometimes be what you want me to be. Feeling so. Ano ba mo? Water carbon ba? Puno lagi balik-balik ini. Sure. Ayaw dong kay... Manghugas sa plato na ni ikaw man. Dami agad ito sa spaghetti guys, no? Tinood jadi ay nga lami lang spaghetti din eh. Wow! Nani ko lang, bumukan ba na ito? Sa pag ako kabukaan nyo na puyo. Manguli na mi guys kay busog na mi. Ano to? Ano tikas eh? Busog gamay. Salamat sa Jollibee. Busog na mi. Di.
Wala may katong espada-espada din nga kanang kon. Tong mura gold ba nga, bratohon ra ba? Mangulay na lang ini guys kay wa adyo may kita og espada-espada para sa mong salida nga panday. Atangin niya guys sa mong salida nga panday.